Si kumiangaw na amasa na tunganay ang makadadapanas sa mga bay. Sabab sa disiran pakatitiw pungan ng mga datu. Tunganay kung mabuba akap kilayaw mga bay, mga datu si kung mga bay. Na aya kalilid na lalayon siran din karurumpisan agu di makadidiator. Ad na mga inged sa dunia at tunganay kung may pada adatiran si kung mga bay. Ge afrandi, ge nga napumbetuan ni manto sa France. Na aya paparangay ni rangguan ni, na igira na miyatay kiran, na patagun sa durang, na pagulugan sa giyang gotwaliang amya nabitabi. Na igira aya miyatay na sodatu, na patagun sa durang araksiyan so karumanian abaya bibiyag, na dua siran aptagun sa giyang gotwalandeng. Nasi dan di patapatay si karomanian sa giyang kutwa buku agu ungos sa giyang kutwa kap kepada lemian sang kutwa landeng. Ugay na igira ayab bumiatay na subay na ayab buptegun sa giyang kutwa durang na subay adirong padsudatu. So tunganay amya kalala akasasalim buti ko mga bay. Gia Afrika agu gia Hindi na aya paparangayan niran na igira ad na miatay na ipembatug sa giyang kutwa makapalay tagun na tutungan. Na igira ayam yatay na sudatu na ipragsun si karumanian ap tutungan abibiyag. Ugay na igira ayam yatay na subay na subu-subay iptutungan na dirompad si karumanian. Si sa mamlakatil Arabia, diyan ka na Saudi Arabia, na si kumasa asrol jahiliya, dap makaumas Islam, na aya paparangayan niran na sumanga bay, nababaluin niran apa nakawan si kung mga bisita. So din so mga darudu pairan ang mga datu. Na so din so mga darudu pairan ang mga bay na ayairan di paganasi kung mga bisita iran. So mga waraw ang mga datu nababaluin niran na pamuadan. Na ipamuadiran nun so mga warisan niran. So mga watairan ang mga bagwaraga na ipalabangiran na bibiyag. Nakipkibulugag yung kutwa masa nakapupakarata o betadiran nakapupakadapan na mga bay. Taman sa biyaluiran apa parangayan. Asudato ang makalabang sa watayan na bibiyag na ayat titwa mama. Na sumama adi pakalabang sa watayan na bay abibiyag na ayam maratataw. Nagito ipya maguragi sa aniran.